Yan, maayong adlaw sa tanan. May hapon di ay no nya. Shout out sa kuan mga subscribers. Kumusta na mo diha? Nya sa mga viewers nako, no? Kumusta na niya? Katong wala pa bago lang jud nagatanaw sa kuang YouTube. Ah, subscribe na mo para updated mo no. Nya pwede pud mo mangutana tungkol sa mga bitong bahin sa tanan klase sa ginapamatig sa kalawasan labi na gyud ng hangtod karon nga ginadala-dala gyapon nato ang subject no ang murag pamatig nato ang gid maayo no comment lang ha sa YouTube yan yeah. Ako ha ang wala mo sa YouTube ang guna siya walay address na ko na siguro kabutang na ako sa Digo City ha First Cram Street Rabina Compound Digo City ayan ha may hapon ma'am unsa gi pamatig nimo sakit mo likod ang dapet. Very dapet. Hilot mo sa mga pangyari na makapili pag i-post niya. Ano yung sakit sa likod? Mga pilang adlaw na mo napansin mo? Si Mana. Para na maglingkod kay ni Pindo. Sakit. Patulog. Ay pag batulog kami. Ano yung nagliso-liso? Ano? Sakit po siya. Si Mana no? Katupad din yung admin ulan, ulian ni. Oo. Basta mag-iinom ni mo? Right? Ito mo gano'n naglain. Dito lang ta sa panuhot lang. Gawas na likod. Ito pilain. O, nilain? Ganit? Sige lang tanaw niya ini kayang nimo no. Sige lang. Asa ka na mga dress? Mabini. Ayan, shout out sa taga Mabini X Digo City. Ayan, tagaan biya mo-comment itaw nga naibog po na mga lagyo ba no? Uy, maabot ka diri. Yan, saan ka mag-riso kita diri sa Digo City ra no? Kadaghan sa tao? No, yeah. Sige, shout out sa taga Mabini X Digo City. Hello sa inyo tanan no? Yeah. Kung gusto mo tanaw sa kuha, nakoy Facebook, Eric Hilot ang Binisaya lang ha. Katong isa traditional puno na kayo sa Binisaya lang ta. Sige, iposa na to. Yeah. Salamat sa mga nag-subscribe. Hapit na ako mag-800. Naghanagyon na ba no? Hindi na basta 800 i-subscribe ka, no? Kita na na. 4 months pa lang ako nag-YouTube. Bago pa. Yan, 800 na no. Samot ang mabot ng December. Iya, ako na i-post niya. Nana pala niya. Tagaan lang na i-post. Kada customer dyan. Pag ma-post na ako, i-delete. Kaya naman dito sa YouTube. Kaya mag-puno po na itong. Oo. Pag ma-post lang ako sa YouTube, okay na. Hindi naman ito ma-delete. Nakuha lang sa galeri, anak. Delete lang sa galeri. Napila na itong i-post ako 600. Makaya kag cellphone 600 na video. Pila kami ni. Depende na. 10, 11, 12. Pili lang. Ay, tag-1 terabyte. Akan ako kamay mo. Ito yun. Oh, yan. Kamay mo. Ito sa ko. Yan. Nawat. Ini klarong panukom.
Sige, gagawa ka sumot. Tanang tulig ko mo ba? Sige, tinang pangalan? Cherry. Cheryl? Una tinood. Jeremy. Jeremy, yun ang tinood. Ano mo ko nakahilot mo, no? Sakit naman. Ha? Kanya, kabantay, kanya. Kanya siya, wala ko uno siya. Lusay niya siya, ha? Kanya lusay niya, pag di nato ni kandogon, madako na siya, mo na yung dakuhon, nga kung matausahay, kung nasusahan, ha? Mo na siya singot, o kasingot, ha? Sige, trabaho mo, sakit mo lawas. Ha? Ingkod. Sige, Dili ingkod. ya singot uga. Para man masingot kay gikan sa pagawas, nga mauga ana. Itkon. Sige, maugang kag singot. Nga makapauga labi naging itkon. Ano sa basta kay mauga siya. Ya kay may trabaho. Gingkod. Bantayan lang gani mo singot uga. Wala man mo tayo ang 5:30. Sa malong o hapon. Basta na ituyukon ko ba? Tawa na kung reply o sa mukha. Ano ni X, no? Way malong hapon. Ano ano po wala? Oh, ano mo yun? Nagmagod ang tao sa una pa magod na. Mahilo, tawag kita na doon. No? Ito?
batang. Nabog ang likod rin sakit. Ang parela yung sakit? Sakit ay. Apa na daghan ron? Ha? Kanyaw, kalusay na gudo kanyaw. Ano na gud target? Ano na gud? Kira? Sino bro? Lamig kayo no? Lamig kayo ng kuwana ito. Ang lamig sa pamilya. Pero nawala ang utang ba na? Wala yung sakit na kayo magigod. Ha? Kahilot naman. Yan? Ligo ka na buntag. Pag mahilot ka gabi, pag ugma, di ka maligo. Ha? Minsan pag kinsan mo, kung ano mo hikap mong lawas, Pwede raman daw. or bisang haplasan ka. Haplas lang na lang. Pag ugma, di ka na pwede iligo. Ha? Kasi mapanuhutan, gitabangan mo yung lawas, kung mapanuhutan. Pwede raman daw. Pwede man siya. Di ba maging doktor nga, pwede kayo maligo nga nagsimuta ka. Lawas mo. Nga, mahagot ag sa dili, ma'am ha. Udto hapon gabi, bawal doon ang himasa ha. Himasa, hapat ligo ha. Muli sa balay ha.